Nagsugod na ang bagong tuig 2024. Nagpasalamat ako sa langit nung Amahang Kristo ansang hong og langit nung inahang bagong Jerusalem sa pagtugot kanato sa pagpahigayon sa serbisyo sa pagsimba karong adlaw aron sa pagsaulog sa ika-106 nga anibersaryo sa sagradong pagkatawo ni Kristo ansang hong. Kung ang langit nung Amahan wala pa mo anhi niining kalibutana, makadahom ba kitag kaluwasan? Sa matag higayon nga kita magunahon mahitungod niini, dili kita makapahayag sa mga pulong unsa katalagsaon ang iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Busa, mapasalamaton gayud kita. Karon ang mahimayaong adlaw sa dihang ang tanang anghel nagmaya. Ang tanan nga mga tawo kinahanglan makadawat sa pag-anhi sa Dios sa kalibutan. Apan kini nahisulat, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Aron sa pagluwas sa iyang mga anak, si Amahan mitukod sa bagong kasabutan ug mipahiuli sa mga balaod. Iyang gituman ang propesiya sa paghari ni David sulod sa 37 ka tuig. Kung wala pa moanhi si Amahan, wala unta kita mahibalo bahin sa pagsaylo sa bagong kasabutan. Dili nato madahom ang kapasayloan sa mga sala, kinabuhing dayon o ang gingharian sa langit. Nagkinabuhi kita sa walay kahulugan nga kinabuhi. Bisan pa si Kristo ansang hong mianhi sa kalibutan ingon nga bida sa propesiya. Iyang gipadanag ang kahayag sa kinabuhi ug gitugutan ang mga bulak sa kinabuhi nga mamulak. Karon, ang matuod nga adlaw alang sa mga anak sa Sion nga magmaya. Kung atong tan-awon ang mga propesiya mahitungod kang Kristo ansang hong nga mianhi sa yuta sa panahon sa Espiritu Santo, kini nahisulat. Siya magpakita sa ikaduhang higayon aron sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Kini nasulat sa Hebrews chapter 9. Unya, unsay nahitabo sa iyang unang pag-anhi? Niadtong panahona, ang maalamong mga tawo gikan sa sidlakan mipahayag sa ilang pagpasalamat sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Og naghalad og bililhong mga gasa. Dili ba? Dugang pa, isultihan sa mga anghel ang mga magbalantay sa karnero bahin sa pagkatawo ni Hesukristo, ug sila usab miduol ug misimba. Nagkinabuhi na kita karon sa panahon sa iyang ikaduhang pag-anhi, diin ang ebanghelyo makumpleto. Nang hinaot ko nga sa 2024, atong sundon ang dalan ni Amahan ug Inahan, pinaagi sa paggamit sa ilang mga pagtulunan. Atong ablihan ang Matthew chapter 2, verse 9. Atong tan-awon ang chapter 2, verse 9. Humanila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon, og nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Sa pagkakita nila sa bituon, nalipay sila pag-ayo. Unya, misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila og unsa ang ilang gibuhat, misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Tinuod nga usa ka mapasalamaton ang pag-abot sa Dios nga ang tulo ka maalamon nga mga tawo gikan sa sidlakan misimba kang Hesus ug naghalad kaniya og bililhong mga gasa. Makita nato kini sa Matthew chapter 2. Atong tan-awon ang Luke chapter 2, verse 4. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Haring David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna.
Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Iputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na mailuna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan." Unsa ang maayong balita nga makahatag og dakong kalipay? Ipadayon nato ang pagbasa. Verse 11. Ay karong gabi una, natawo sa lungsod ni David ang inyong manuluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dalaygon ng Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo ang iyang gikahimutan. Ang anghel miingon, "Ayaw kamo kahadlok. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Ug kini mao ang balita nga si Hesukristo na tawo dinhi sa kalibutan." Karong adlaw, usa ka talagsaon nga malipayong adlaw alang kanato. Ug kinahanglan natong ipaambit kini nga kalipay sa tanang katawhan. Dili ba ang Dios nag-ingon nga siya moanhi sa ikaduhang higayon aron sa pagluwas sa iyang mga anak? Kung si Jesus wala pa moabot 2,000 ka tuig na ang milabay, matukod ba ang bagong kasabutan? Tungod kay mianhi ang Dios, kini mahimong matukod sa taas nga kwarto ni Marcos. Nasayod man ang kalibutan niini o wala, iyang gituman ang propesiya. Tungod niini, kinahanglan natong ipaambit sa mga tawo ang maayong balita nga ang Dios mianhi sa unod, ug ipasigarbo ang mahitungod sa Dios nga mianhi niining panahon sa Espiritu Santo. Kini nga balita makahatag og dakong kalipay sa katawhan. Mianhi ang Dios. Unsa ang gusto sa Dios na buhaton nato niining maayong balita? Siya nagsulti kanato sa pagpahibalo niini sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Ang maong Dios nga mianhi sa panahon sa anak, mianhi sa panahon sa Espiritu Santo. Kinahanglang dili na kita manaa sa panahon diin mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila midawat kaniya. Apan usbon kini ngadto sa panahon diin ang tanang mga tawo midawat kaniya. Sa pagbuhat sa ingon, kinahanglan kitang musangyaw ni adtong wala mahibalo niini. Kung wala pa moanhi ang Dios dinhi sa yuta, maluwas ba kita? Dili gayud. Sa unsang paagi kita makasiguro niini? Kini tungod kay sa Hebrews chapter 9 verse 28 nagingon nga siya ni anhi aron sa pagdala sa kaluwasan. Busa, unsa kaha kun wala siya ni anhi? Dili ba kini nagpasabot nga kita dili maluwas? Dili unta nato mahibaluan ang kabubuton sa Dios ug bisag ang iyang mga sugo nga anaa sa Biblia. Walay usa nga nakasabot niini. Kun wala pa niya kini ipadayag kanato, makahibalo ba kita sa bisan unsa? Sa wala pa niabot si Amahan, nakahibalo ba ka sa kahulugan sa bagong kasabutan? Kaniadto, nahibalaan ba nimo ang bili sa adlaw nga igpapahulay? Nasayod ba ka nga ang Pasko mao'y regulasyon sa Dios adlaw? Sa atong katingala, ang Pasko dili sugo sa Dios. Kita kaniadto nagbuhat sa maong kabakakan. Apan karon nahibalo na kita sa kamatuuran. Dili ba tungod kay ang langitnong Amahan mianhi? Sa Isaiah chapter 41 verse 10, ang Dios nagingon, "Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo." Siya nag-ingon sa samang butang sa Matthew chapter 28. "Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa inyong pagpanglakaw,
Himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudluyi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung wala pa moanhi ang Dios ug mihatag kanato sa iyang mga pagtulun-an, makaplagan kaha nato ang kamatuoran sa kinabuhi. Sa atong kaugalingon, kini imposible. Mao nga si Apostol Juan misulti sa Revelation chapter 5, nga walay usa sa yuta nga makatudlo sa husto nga kamatuoran sa Dios. Busa mihilak siya pag-ayo. Unya, usa sa mga pangulo miingon kanako, ayaw paghilak, kay ang leon sa banay ni Juda, ang gamahanang kaliwat ni David, midaog og makatangtang siya sa 7 ka silyo og makabukhad sa linukot nga basahon. Sa pagkonsiderar niini, unsa ka importante ang pag-anhi sa atong Amahan alang kanato? Posible ba nga mapasig-uli ang bagong kasabutan kung wala pa siya moanhi? Mapasig-uli ba ang pagsaylo o ang adlawng igpapahulay? Mapasig-uli ba ang mga kasaulugan? Kung walay mga kasaulugan, matukod ba ang Sion? Ang Sion dili matukod. Ang propesiya nag-ingon, iyahi sila paingon ngadto sa Sion. Apan hain ang Sion? Dili ba mao kini ang hinungdan nga ang propeta miingon, ang katawhan maluya og magsuroy-suroy gikan sa amihan, paingon sa habagatan o gikan sa sidlakan, paingon sa kasadpan, aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo? Kung wala pa nato mahimamat ang ikaduhang pag-anhi nga Kristo, maluya unta kita samtang nangita sa kamatuoran. Nganuman, kini tungod kay walay laing dapit nga atong madungog ang kamatuoran. Ang kaliwat lamang ni David ang makaabli sa linukot nga basahon. Busa, unsa ka swerte nga ania kita dinhi karon? Sama sa na-record sa Micah chapter 4, siya magatudlo kanato sa iyang mga paagi. Atong nadawat ang iyang mga pagtulunan. Mianhi kita sa Sion o gitudluan sa bagong kasabutan. Dugang pa, nakadawat usab kita og bunyag sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Dugang pa, kinsa ang mipamatuod kanato mahitungod sa langitnong inahan, ang realidad sa kinabuhi, ang langitnong Amahan mianhi sa ikaduhang higayon ug mipahibalo. Adunay usa nga moanhi sunod kanako. Bisan og si Amahan mao ang Mesiyas, iyang gituman ang misyon ni Elijah ug mipadayag kanato og laing manluluwas. Dugang pa, siya miingon, si Eliseo misunod, kinsa ang gisunod ni Eliseo? Kay Elias. Si Josue misunod kang Moises. Si Pedro misunod kang Jesus. Ug ako misunod kang inahan. Ang langitnong Amahan nagbilin kanato ni ining sinulat nga sulat. Kung wala pa moanhi ang langitnong Amahan ni ining panahona, makahibalo ba ka bahin sa Dios inahan? Ang pagbasa sa Biblia sa ginatos ka beses dili garantiya nga masabtan kini nga kamatuoran. Kinsa ang makapadayag niini nga kamatuoran kanato? Gikan sa propetikanhong panglantaw, si Adan ang nagpamatuod bahin kang Eva. Kung basahon nato ang Biblia sa kangit-ngit, lisod ang pag-ila sa atubangan o sa likod. Dili nato masabtan kung kini usa ka propesiya, sambingay, pagpadayag o kamatuoran. Mahimong taphaw lamang natong masabtan ang teksto. Dili ang tinago nga mga kahulugan. Apan kinsa ang mianhi, kini gipropesiya, ang gamhanang kaliwat ni David, midaog og makatangtang siya sa 7 ka silyo og makabukhad sa linukot nga basahon. Ang Biblia giablihan aron ang tanan makasabot niini. Busa, wala ba ninyo masabtan ang kamatuoran sa inahang Jerusalem? Inahan, ang tuburan sa tubig sa kinabuhi, og langitnong pamilya og yutanong pamilya? Kung wala pa moanhi ang langitnong Amahan, walay usa nga makasabot ni ining tanan. Sa pagkatinuod, si Amahan mianhi ni ining nga kalibutan aron sa pagpanalangin kanato. Pulahan gayud kita nga mga tawo.
Sa una natong pagkadungog bahin sa adlawng igpapahulay, sa pagsaylo ug sa bag-ong kasabutan, kita nahibulong. Apan karon ato kining gibaliwala. Mga igsuon, dili nato kini ibaliwala. Kini usa ka milagro. Bisan ang mga anghel nangandoy sa pagsusi niini nga kamatuoran, apan gitugutan ba sila? Hunahunaa ang kamatuoran nga kini nga panalangin gihatag lamang kanato. Kung dili pa tungod sa espiritu ug sa pangasawunon, asa man kita moadto aron makadawat sa tubig sa kinabuhi? Walay tawo sa kalibutan. Apan sa Revelation chapter 22, kinsa ang mitungha? Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon, dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing nausab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Si amahan ug si inahan mianhi dinhi sa kalibutan. Dayon, atong masabtan ang kahulugan sa pag-anhi ni amahan dinhi sa kalibutan karon. Ang Dios mianhi niini nga yuta aron sa pag-usab sa kalibutan sa kangitngit ngadto sa kalibutan sa kahayag sa kamatuoran. Atong tanawon ang John chapter 6 verse 4. John chapter 6 verse 4, niadtong higayuna duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kun unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisan pag mapalit kitag pan nga bilig 2 kagatos ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining daghang tawo? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. May isa ka bata nga lalaki nga may 5 ka tinapay nga sibada ug 2 ka isda. Samtang may 5,000 ka tawo nga gigutom. Kung wala pa moanhi ang Dios dinhi sa yuta, unsa kahay mahimo ni Felipe, Andres o Pedro? Aduna ba sila'y katakos sa pagtagbaw sa ilang kagutom? Bisan pag nagapod-apod silag 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, igo na ba kini? Kanunay akong namalandong niini nga talan-awon ug naghunahuna. Unsaon nato pagkumpleto ang misyon sa pagsangyaw ngadto sa 8 ka bilyong tawo? Tungod kay gisaligan kita niining balaang misyon, bisag kita mga makasasala, kinahanglan natong tumanon kini sa walay pakyas. Unya, aron masangyawan ang tanang 8 ka bilyon, unsa ka kugi dapat kita magsangyaw? Og bisan pa, unsa ang atong mahimo sa atong kaugalingon nga kusog? Limitado kaayo ang atong katakos, ang pagapod-apod lamang sa 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan, sa dihang si Jesus miingon, dad-a sila kanako ug ilang gibuhat kini. Unsay nahitabo? 5,000 ka tawo ang makakaon kutob sa ilang gusto. Dugang pa, napuno nila ang 12 ka bukag sa mga salin. Gamay ra kadto nga halad, apan nakamugna kini og dakong epekto. Kinsa ang naghimo sa imposible ngadto sa posible? Mao kini ang Dios. Sa ingon nga kahimtang, kung wala pa siya niabot, 5,000 ka mga tawo ang gigutom sa tibuok adlaw. Ang gamayng halad ni kabat og 7, 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda.
Ang 7 ka tawo tingali nakakaon. Apan ang uban, lagmit mibiya tungod sa ilang kagutom. Ingnon ta nga kita musangyaw uban sa atong kaugalingong abilidad sa pagtudlo sa pulong ug sa espiritual nga pagkaon nga atong nabatunan. Kung ato silang ipangapod-apod ngadto sa 8 ka bilyon, pila kaha ang atong mahatag? Apan ang Dios nagingon, mag-uban ako kanimo. Palihog hunahunaa pag-ayo ang iyang mga pulong, mag-uban ako kanimo. Kung kini usa ka butang nga mahimo nato nga madumala sa atong kaugalingon, kinahanglan ba nato ang tabang? Dili na. Bisan pa, kini usa ka butang nga dili nato mahimo sa atong kaugalingon. Mao nga kinahanglan kitang mag-ampo, Amahan, palihog tabangi ako. Unya, mahitabo ang mga milagro, sama sa pagpakaon sa 5,000 ka tawo gamit ang 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, ug unya mangulikta pagani og 12 ka bukag nga nag-awas. Ang rason nganong nianhi si amahan ug inahan dinhi sa kalibutan mao ang pagtabang kanato, kinsa kulang, dili ba? Aduna ba'y bisan kinsa nga tawo nga makahimo sa buhat nga nahimo sa Dios? Ang Dios lamang ang makahimo sa maong buluhaton. Siya ang makagagahom nga Dios, mianhi niini nga kalibutan ug mitukod niini nga simbahan. Siya mitudlo kanato sa bag-ong kasabutan ug langitnong inahan. Pinaagi sa langitnong inahan, makumpleto nato ang buhat sa kaluwasan ug makabalik sa langit. Kinsa ang usa nga nag-abri niining dalan sa kamatuoran? Dili ba siya ang Diyos ansanghong? Busa, kinahanglang isangyaw nato sa tanang tawo ang maayong balita, ang pag-anhi ni Kristo ansanghong dinhi sa kalibutan. Si Propeta Isaias nilamdag kanato diha sa Isaiah chapter 40 nga kita kinahanglan nga mopamatuod ngadto sa tanang mga tawo nga ang Dios uban kanato dinhi sa kalibutan. Kung wala ang Dios Amahan ug Dios Inahan, ang mga panghitabo sama ni adtong sa John chapter 6 dili gayud mahitabo. Busa, atong tumanon ang tanan pinaagi sa Dios. Bisan kung kini panalangin o ang gahom sa pagsangyaw, kining tanan gikan sa Dios. Dili gayud nato usbon ang kabubuton sa Dios sa tunga-tunga. Kung atong ipahayag ang mga pulong sa mga panalangin sa Dios, ang Dios nga makahimo kanato sa pagkumpleto niini nga ebanghelyo, sa kalit mag-uban kanato. Sa katapusang mga adlaw, sumala sa propesiya ni Mikias, ang Dios ni anhi niini nga kalibutan ug mipahiuli sa bag-ong kasabutan sa Siyon. Dili ba si Kristo ansanghong ang nakakumpleto sa 40 ka tuig kapag hari ni David, 3 ka tuig sa iyang unang pag-anhi ug 37 ka tuig sa iyang ikaduhang pag-anhi? Si Kristo ansanghong mianhi niining kalibutana dala ang bag-ong ngalan ni Jesus sumala sa propesiya. Kung wala pa nimo madawat ang mga pagtulunan gikan kang amahan, makaila kakaha kang inahan? Huna-hunaa ang mga prinsipyo ni ining kalibutana. Pisikal nga kinabuhi gihatag pinaagi sa pisikal nga inahan. Sa samang paagi, kinsa ang makabaton sa espirituhanong kinabuhi kung wala ang espirituhanong inahan? Gibuhat sa Dios ang yutan-ong mga butang ingon nga kopya sa langitnong mga butang. Mga igsuon, kinsa nga mga pulong ang nakasulat sa Biblia? Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios mao ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Sa diha nga ang pulong sa hari nasulat, nan kini mahimong mandato. Sa akong pag-anhi dinhi karong adlaw, nangutana ako, unsang silot ang naghulat niadtong mulapas sa mandato sa hari? Ang unang silot mao ang silot sa kamatayon. Ang ikaduha mao ang pagkumpiskar sa kabtangan. Ang ikatulo mao ang pagbunal o pagpalayas. Giingon nga bisan ang tawo o ang ilang pamilya dili makahimo sa pagkinabuhi sa husto nga kinabuhi sa maong nasod.
Kini nagpakita sa kabugat sa mandato. Nan, unsay angay natong buhaton sa mandato sa Dios? Adunay mga verse sa Biblia nga atong basahon kada adlaw. Matthew chapter 28, Galatians chapter 4, verse 26, Genesis chapter 1, verse 26, Kutob 27, ug Ephesians chapter 1, verse 7. Dili nato kiniisipon nga mga pulong lamang, kundili magunahon na. Unsa may mahitabo kung dili kita mutuman niini nga mga mandato, makagagahom nga Kristo ansanghong. Karong adlaw, mapasalamaton kami sa imong pag-abot. Sa tuig 2024, nagpasalamat gayud ako sa langitnong Amahan sa pag-anhi niini nga kalibutan. Sa makausa pa, akong ipahayag nga akong kinasingkasing nga pasalamat kang Amahan. Naglaom nga ang atong langitnong mga miyembro sa pamilya, ipakailap ang himaya ni Amahan o Ginahan ngadto sa tibok sa Maria hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.